sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaausab kanimo. Mga igsuon karong adlaw atong gisaulog ang memorial ni Santa Monica, ang inahan ni San Agustin. Busa maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog niining santos nga misa. Ikaw ang gipadala aron pag-ayos sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Danunta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, maghuhupay sa mga naguol nga midawat nga maluluyon sa mahigugmaong luha ni Santa Monica aron mahibalik ang iyang anak nga si Agustin. Itugot ka namo nga sa mga niining luha, basulan unta namo ang among mga sala ug madangat namo ang pasaylo sa imong grasya. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonica. Mga igsuon, sa walay duha-duha na hinumduman pa ninyo giunsa namo paghago. Nagtrabaho kami adlaw ug gabii aron dili kami makahasol kaninyo sa among pagwali kaninyo sa maayong balita sa Dios. Kamo ug ang Dios mga saksi namo sa kaputli, sa katarong ug sa kawalay-apan sa among pagpakig-uban kaninyo. Nasayod kamo nga ang among pagtagad kaninyong tanan sama sa pagtagad sa usa ka amahan sa iyang mga anak. Gidasig kamo ug gilipay namo o gitabangan kanunay sa pagkinabuhi nga makalipay sa Dios nga maoy nagtawag kaninyo aron kamo makaambit sa iyang gingharian og himaya. Og among gipasalamatan usab ang Dios kanunay kaysa among pagwali kaninyo sa iyang mensahe. Namati kamo og gidawat ninyo kini dili ingon nga iya sa tawo kundili iya gayod sa Dios. Kay ang Dios nagbuhat diha kaninyong mga magtotoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Gisusi mo ako og nakaila ka kanako, Ginoo. Gisusi mo ako og nakaila ka kanako, Ginoo. Asa ako makapaingon halayo sa imong espiritu, sa imong atubangan, asa man ako makahimo pagkagiw. Kun moadto ako sa kalangitan, tua ikaw. Kun mosalom ako sa kahiladman, tua ikaw didto. Gisusi mo ako og nakaila ka kanako, Ginoo. Kun mulupad ako uban sa kaadlawon, kun mopuyo ako sa kinalayang utlanan sa dagat, bisan didto ang imong kamot nagaaga kanako, ang imong tuong kamot nagagunit pag-ayo kanako. Gisusi mo ako og nakaila ka kanako, Ginoo. Kun moingon ako, magtago gayod kanako ang kangitngit, og ang kagabihon maoy akong kahayag, kay ang maong kangitngit dili kangitngit, og ang kagabihon nagasigag ingog adlaw.
Gisusi mo ako ug nakaila ka kanako, Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Tinutlog ikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, ug kamong mga Pariseo, mga tigpakarong ingnon, sama kamo sa mga pansyon nga pinintalag puti, nga maanindo tan-awon sa gawas, apan sa sulod, puno sa mga bukog, sa mga patay, ug sa mga butang nga hugaw. Sa samang paagi, sa gawas makita sa tanan nga kamo maayo, apan sa sulod ninyo, puno kamo sa mga pagpakaarong ingnon ug sa mga sala. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaarong ingnon, nagbuhat kamog mga maanindot nga lubnganan alang sa mga propeta, o giadornuhan ninyo ang mga monumento ni adtong mga maayog kinabuhi. Og nag-ingon kamo, kun kami nagpuyo pa sa panahon sa adtong mga katigulangan, dili unta namo himuon ang ilang gibuhat, ni patyon ang mga propeta. Busa giangkon ninyo nga mga kaliwat kamo ni adtong mga tao nga mipatay sa mga propeta. Busa padayon og tiwasan ninyo ang gisugdan sa inyong mga katigulangan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, o Kristo. Mga igsuon, karong adlaw atong gisaulog ang memorial ni Santa Monica, ang inahan ni San Agustin. O ang atong mga pagbasa, nag-auhag ka nato nga mabuhi sa tinuod nga pagtuo o dili sa panggawas lamang. Gani pila na kaadlaw karon atong nadungog kung giunsa gisaway ni Jesus ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo, mga tigpakaarong ingnon, ang mga hypocrites. Kay diha sa atong ebanghelyo, gisaway ni Jesus ang mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nga sama sa mga lubngan nga pinintalag puti. Sa gawas, limpyo tan-awon, apan hugaw sa sulod, nga puno sa bukog. Usa kini nga pahinomdom nga ang Kristohanon nga kinabuhi, dili sa panggawas lamang, aban sa kasing-kasing nga matinud-anon ug buhat nga matarong. Kay kadaghanan kanato very external lang pud kaayo ang ato ang mga observances sa balaod. We follow the commandments externally. But deep down, we hate, we curse, and there are a lot of things that we do things na dakong sala. Pero dili nato ginabutyag tungod sa atong kaulaw. Pero daghan kay nato sulod sa atong dughan na puno sa kasuko, puno sa pagdumot. Busa pahinomdom sa tuwa sa Ginoo na kinahanglan limpyuhon nato kanunay usab ang naa sa atong dughan na makadaot sa atong kalag. Ilabi na pinaagi sa pagpangumpisal, pagbasol sa ato ang mga nabuhat nga kalapasan. Kay diha sa unang pagbasa, diha sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika, siya nagpasalamat nga ang mga taga-Tesalonika midawat sa pulong dili ingon pulong sa tao, apan ingon pulong sa Dios nga nagalihok sa ilang kinabuhi.
Mao kini ang tinuod nga pagtuo, pagdawat sa Dios sa tibuok kinabuhi. O kini pananglitan makita nato diha sa kinabuhi ni Santa Monica. Bisan sa kapait og kalisod, wala siya nagundang sa pag-ampo. Gani matud pa ni San Agustin diha sa iyang confession na everyday iyang inahan kanunay naghilak para sa iyang kabag-uhan, adlaw o gabi, alang sa kaluwasan sa iyang anak o gusab sa iyang banang nga si Patricio nga namatay, nagpabunyag bago siya namatay na nahimong Kristiyano gikan sa pagkapagano tungod sa iyang pailob o pagtuo sa Dios. Nakabaton si Santa Monica sa ganti sa pagbag-o o pagkabalaan sa iyang anak. Gani nahimo si San Agustin nahimog bantugang obispo sa simbahan, bantugang santo sa atong simbahan. Kay si San Agustin considered siya doktor sa simbahan. Busa mga igsoon, ang kinabuhi ni Santa Monica. Nagtudlo ka nato nga dili masayang ang atong mga pag-ampo nga matinud-anon, nga puno sa pagsalig sa Dios. Bisan unsa kadugay og kalisod, ang Dios gayud motubag sa tukmang panahon. Sama kang Santa Monica, atong ipadayon ng atong pag-ampo, pagtuo, alang sa atong pamilya ug mga minahal sa kinabuhi, na ang kinabuhi usab wala nahiuyon sa pagsubay sa sugo sa Ginoo. Aron tanan madalang ngadto sa gugma ug kalawasan sa Dios didto sa gingharian sa langit. Ug moingon kita, Santa Monica, igampo mo kami. Pinaagi sa Ebanghelyo, si Kristo misulti ka nato sa mga pulong sa malungtarong gahom ug buhat. Sa gahom sa pag-alim, pinaagi kaniya, magampo kita nga masaligon, muy ug muingon, labing gamhan ang amahan, ipaabot ang imong kamot. Labing gamhanang amahan, ipaabot ang imong gahom. Nga diha sa atong kinabuhi, isip mga sakop sa katawhan sa Dios, atong matuman ang mga gipangayo sa Ebanghelyo, pinaagi sa makanunayon natong nga pagsaksi, magampo kita sa Ginoo. Paabot imong kamot. Nga makalikay kita sa pagbuhat sa mga butang, gikan sa atong tinguha, nga magpauyon-uyon o magpatuso-tuso, magampo kita sa Ginoo. Paabot ang imong kamot. Nga kadtong nabugnaw tungod sa atong dili makapahimuot nga batasan og kinaiya, mubalik sa pagsimba pinaagi sa atong nabag-ong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Labing gamhan ng amahan, ipaabot ang imong kamot. Nga ang mga masakiton, makakita sa makaayo nga kamot sa Dios, diha sa ilang mga pagsulay o kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Labing gamhan ng amahan, ipaabot ang imong. Nga kadtong mitaliwan na ning kinabuhia, madawat didto sa himayang dayon, magampo kita sa Ginoo. Paabot ang imong kamot. Amahan nga labing gamhanan, among gidala sa imong atubangan ang among mga panginahanglan ug nagampo nga masaligon alang sa imong panabang sa pagbadbad kanamo sa gapos sa panulay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pag-ampo kamoran na ako sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan, magahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dungga ang among mga pag-ampo sa pangama sa imong mga santos, bantay kami aron mahimo untang takos sa pag-alagad sa imong altar, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan Dios nga tunay ug magahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw nagapalambo sa imong simbahan pinaagi sa gahom nga kanunayng bag-o diha sa kahibulungan nga kinabuhi. Sa imong mga santos ug naghatag ikaw kanamo sa dili kaduha-duhaan nga timaan sa imong gugma. Ingon man aron madangat namo ang kaluwasan, nadasig kami sa bantog nilang panag-ingnan ug natabangan kami kanunay sa ilang mahigugmaong pangaliya. Ug busa uban sa mga anghel ug sa tanang mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ibadala ang mga espiritu anong pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha si og pan, may pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-ang, kay kini mo nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga yula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayan o pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amhan, ninimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumigi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Romulo among obispo, George ang kabulig nga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatangan na kanimo mga gahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ng mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatay kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatay kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kini mong kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
my God and my all. My soul longs for you. My heart yearns to receive you in holy communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Magampo kita. Mga gahom ug tunhay nga Dios, amahan sa tanang kahupayan ug kalinaw, itugot nga kaming imong banay nga nagkatigom sa pagsaulog sa piyesta sa imong mga santos alang sa himaya sa imong ngalan ug kalawat sa sakramento sa imong bugtong anak, makadawat unta sa pasalig sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaausab kanimo. ug manalangin kaninyo ang mga gahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos ng santos nga misa, lakaw kamo og dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.